Bueno, mga higala mga kasama, ang atong magtatampo karon pinadaso sa kaamahan nga nagpatago lang sa ngan nga pilo. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Cecil Danyosos Cabrera. Kay gara ang atong magtatampo si Pilo. Kina ko problema bahin kini sa kong anak na akaron sa prisuhan. O kung nga anong na problema ko ni ini, ingon man gud ni ini ang nahitabo. Dito ba ang solo kong takda sa ilalim na nga sa ilalim na nga di lisura ay wag di karat ako tutudlan gano ka oh Uli na di kagikan sa eskwelahan. ganina na mo ko naabot Papa Pilo. Ano sa lumang kuno ka na uli? Wa may klase sa last subject na mo pa. Oo ba? Unya, nakaluto ka na alang sa panihapon. Wa pa kay sayo pa man alas 4:30 pa man sa hapon. Ay, giguto. Nako, paglungag na kay sayo ta manihapon. Karat na eh. Karat ang tutunlan. Opa, ambot nga nun ni. Sige mo lang to ako kanta. Sige ko kanta kay ganahan Unya, ko. gusto kang mamaayo na. Siyempre, Papa Pilo oy. Ayaw na lang kanta. Lo, nga no good. Ay, bagay kang mukanta. Maunang may karat na imong tutunlan. Noon sa mga siyantel, sige magkakigam-igam ya. Huwag ka assignment no. Naamam oy. Nahala. Class, pass your assignment. Kaya akong checkan. Yes, ma'am. Usa mang tambalang imong gitumaran ng karat imong tutunlan. Initupik laman pa. Ay, ato sa sentro. Kinaaroy doktor dito ay. Ubani ko pa. Ay, busy ko. May buhaton kostalier. Ikaw na lang ato dito. Daoy, dagan mang tao ang sintro. Balik lang ko sa kong agi. Uy. Excuse me, bagi ako palihog. Ay, Dok. Salamat kani aka, Dok. Magpa-check up ka? Alaw sa sod aron malista ka. Totoo na may karat ang imong tutulan, ba? O, Dok. Sige mo kong kanta, good, Dok. Uy, singir na ka. Oo, Dok. Okay. Basta singir gani. Di na ka mo inom mo bugnaw nga tubig. Ug dili na pud mo inom mga soft drinks kay mao gani makairita sa tutunlan. Bawal ang mga sweets like chocolates. Okay, Dok. Okay, Dok. Nya, unsa man akong imnon ug akong kanon, Dok. Pa, nibukal lang tubig init. Ay, hapit na. Yung sa mga peka. Dili, uy. Di na ko mo inom og init na tao. Kanang mo inom og init tubig. Kay, di naman ko pwede mo inom og mga bugnaw matod pa sa doktor. Mauwi pong. Oo, pero na siya giresita na ako nga tambal. Ano lang, sige. Ganong ini tubig may iyang ipainom ni mo. Ug dili nakapainom no ug bugnaw. Nanguta naman siya nga nung sige kog igam. Ug unsa hinungdan nga ni karat ang akong tutunlan. Ako gisultihan nga sige kog kanta. Unya, mao to nanguta na siya kung singer ba kuno ko. Di akong gitubag nga, oh, Dok, singer ko. Usa? Ah, Singers mo mata. No, sa kuning ini tubig tayo ni bukal naman. Ang binang baso ni mo kung ipisag. adi ana pa, oh. Taratas ako tutunlan. Uy. Di arang baso. Salamat. Salamat, Papa Pilo. Napasa akong dila. Usa bang kasante? Diretso ka maghigop nga pwerte man ang inita. Napaso. Ay, grabe sa na ng imuhang kuano. Dila, oy. Ngano man na? Napasok sa pag-umbin ko nga tubig. Usayngan? Sige mong karot ang akong tutunlan. Ini tubig may iba inom si doktor. Mount ba nga, nainom na yun ko sa ini tubig ng bago pang nibukal. Hapdo sila sa akong dila. Bayo to may.
Oh, salamat kayo sa kabuuan ang nakalabay nga wa na mo kanta si Chantal. May rasan nga ay, nagkarat ang iyang tutunlan. Then my days begin with simple thoughts of you, hoping that tomorrow will be me and you, sharing dreams with each other and making them come true, holding one another, saying all I need is you. Chantal. But when... Uy, Pa! naayo na ka. Yes, pa, naayo na. Di na katulad ako dotunlan. O di na ako, kuan ka nang, di na ako ka-feel og ka ng karat. Ha, maayo na ko pa. Sige na mo kog inom og tubig init pa. Ay, Ginoo ko. Nga anong naayo man in taon ka, Chantal, oy? Ay, naayo pa. Mabitongan ni balik og kanta-kanta kay gimingon ako kanta pa kay naayo na ko. Ngano di ay pa? Hawa ka malipay nga naayo na ko. Recorded by X Thunder Gaming. Uh, 30, 80. Unsay 30-80 pa? Mo na imong blood pressure? Dili, oy. Kay unsa day pasabot anak nimo? 30 nalipay. 80% naguol. Ah. Kaya lingog-ngog. Nasaan kayo kang pamation ni kanta ni mo, Chantal. Grabe yan, Papa. Mura magdili na ako amahan si Papa Pilo. Lumayo ka man sa akin at ako'y iyong limot. Ay, paskag sa baa. Payaron, oy. Sa paan, Chantel, ay. Ay, Isang nag-andar ng magkinastalyer, eh. Ay, isang nag-andar ng magkinastalyer mo yung pero mas nilabaw ko na ang pagsiyaok sa akong anak. Anong naayo pa mo ng karat ng tutunlan, oy. Wala lang unta ito maayo. ayos ang kundayang saway ni mong anak may piloy. Sharo. Si Chantel, ayaw sa na mo kanta. Si Nina o si tuyang usak baguang. Ay, maikog to sa masilingan, oy, may buying. Kubeda, no? Naikaw ta silingan. Pero nga, putla na ikaw di mo ba? Anda na siya o ka ng Chantel, ay. Ay, anong May nakikatawa ka pusinya man? na niya mo kanta. Anong nakikatawa ka? Ha? Walang, katawa lang. Oh. Basta pagigam, siguro may pilo, yabang siya na yung pagigam, no? Nanunong na. Nanunong. Sobra Sabi ko namin nang to, eh. pagpanawan mo sa ako, anak ko'y buying. Ulit na away ko taon. Ay, ka. Nibalik naman sa pagkatulang ako tutunlan. Ay, ngano naman sa kani? Ilhanan na ka na, Chantel, nga buundang ka nagkanta-kanta. Ha? Di ka rin nung kumundang ka papilo. Ganahan ko ining pagkanta-kanta. Karat gida. Nibalik man. Tumarang ko ni antibiotic. Uy, so, ayaw pa takag tumarang antibiotic, Chantel, ha? Kay magkadaot ba yan, ha? Naaramang ko'y mapalit sa butika ng antibiotic kud pa. Naabitaw, pero nagkinangla magpa-check up una kag doktor aron maresetahan ka. Kay dili pa, di man mo yan balik ka ang butika ng antibiotic kung may ipakita ang reseta. Ay pagbinugo ko no, Chantel. Uso na karon. Nga, Chantal. Hala, Ano, Dok? niyubag ang imong tonsil. Puwa kayo, oh. Oo, di ni karat na sa ning balik. Resitahan di ka, Chantal, ha? Ayaw ka. Tumaragin ng resita, ha? Okay, salamat, Dok. Pila akong meranan sa imong pag-check up na ako, Dok. Hindi na ako bayari, Chantal, kung maayo na ka, okay? Tinuod ka, Dok? Recorded by X Thunder Gaming. Ay, Chantel, katuog na ko no, laom ng gabi. Ay, Sakit po katul kaya ako tutunlan pa. Di ko makatug. Karat maghapon, uy. Kuman siguro makauyon sa giresita sa doktor.
Nagtumar ka na ba sa resitang tambal sa doktor ni mo? Gitumar, natukan gani ko. Oh, ano man? Gitumar man ako ang resita sa doktor pa. Singan! Binugo ka man, Santel, eh? Oh, Hala, no? Tugaya ko na ayaw na... Kaya mong tatunan, Santel. nagibayot, uy. Saan man ako? Kakataho na kaayo ko. Uy! Ay, may kaila ko man nambal. Say, Binasaya na, ha? Masig, magkauyo binasaya. Nga. Medyo nahiwi ang kampana sa ibang susunod. nahiwi, noy? Oo. Hala! Bini mo, sige mo na siya kanta-kanta, noy. Aba. Kana ka pagkatakanta kung siya o maura hinungdan nga nahiwi ang ibang kapana-kapana. Unsa, noy? Nyon sa may tambal ini, aron dito ni mahiwi. Pagpabuka og loy Loy, ara? Kanang pure loy Mabukal nilang ayaw po iitos o maayo kay muhang na dili niya ka makaya ha di ka kakaya anak sa kahang imna kini igmata mo sa buntag o buinom sa ka ikagabi sa dili pa ka matulog. Ay, Loy, ara, di ay? Usa kasi manan ako nga sigig inom og binabukalan nga pure nga Loy ni arang-arang na gyud ang akong tutunlan papapilo. Mayo hinuon. Maayo gitong tambalana da. Naigo gyud niya ang kakatol sa akong tutunlan. Pa, palis kog tunulan ng gamay sa amin pa. Oo, Salamat pa. Wow! Di nahiwi ang akong kampana-kampana sa tutunlan ako papapilo. Nakauyon gid siya sa giinom na kong Loy And then a hero comes along with the strength to carry on. And you cast your fears aside when you know you can't survive. And when you feel like hope is gone, look inside you and be strong. And you find you see the truth. Unya na, Bay Buyeng. Ay, alingog mo, kayo ko magdungan og andar ang makina o ang pagkanta ni Santel. Ikaw kami pilokay! Naokil na tutunan Santel! Okay na bitaw, Bay Buyeng, pero ang iyang pagkanta nga, yabag kayo, wa maoke. Mamunday ba taon kami piloy? within yourself. Magsulti ko nito, Santel. Mura lagi kag isapot, Papa Pilo. Murag isapot yun ko, dili kay murag isapot yun. Tay, Ay, mayo nang magklaro hay ta, ha? bahin saan sa man na, Papa Pilo? Kung ting trabaho na mo ni Bay Buyeng sa talyer, mahimo pag dili ka magkatakanta. Nga naman pa. Alingog-ngog kami naon. Di, manggod pa. Maluoy in taon ka, Santel. Papahuwag yan sa taon ko. Ang wasa na yun ang imong gusto, Papa Pilo. Seba ko! Mali pa yung gani ko. Nga wala nahiwi ang akong tutunlan. Sumasa pa sa gisulti sa mananambal. So okay na ko nga mukanta. Naayo naman ko pa tungod sa pure nga Luy Huwag ka yun kamatngon nga perti ni mong yabaga. Hala, naayo na lagi tao ng akong tutunlan sa Luy pa. Naayo ng imong tutunlan, pero ang imong kayabag og maayo, ha? Maulang gihapon. Na-upgrade na yun na hinuon ang kayabag. Hindi naman ulti, Papa Pilo, eh. Mahalag sakitan ka, basta kinisulti ko ni mo tinuod, Santel. Ha? Nagtuo ka nga nalingaw ang masilingan anang pagkanta-kanta ni mo, ha? Wa! Tagingan lang si Kulokoy, gwapuhang bisag bugoy. At lukang nga magpatuli, ispoil kay Mama's boy. Dako na kapandugay. Ay! Ayaw tulog awaya ang mananambal tayo, ay! Adi mo himo bayot. Hoy! Kinsay gihoy ni mo? Ikaw! Dol dire. Ako lagi ka inday. Abi na kog maayo ka nga manambal, di man di ay. Ano di inday? Matod pa sa akong amahan, dili makaayon sa akong tingog ang Luy Matod di Papa Pilo, maayo ang nahiwi na akong tutulan, naayo siya pero wa maayo ang akong kayabag nga mukanta. Inday, wa mailuy nga makaayo sa kayabag mo kanta. Kung yabag ka, yabag yun ka. Wa na yung kaayuhan. Bisag pila pa ka sa ako nga loy ang imong pabukaran og inom. Ang loy para panindot sa tingog pero
makaayo sa pagkayabag ni Ay ha, mao di ay. Kaning upaw. Ha? Kaning upaw nimo? Ayaw tapukan ni Kuang. Ayaw, tiguan na ayaw na. Kung mahimong patyur ko ni sa patyur ko ning pawan ni para ng bala di. pagbayad ito magbayad ka sa imong pagpunong na ako. Hihati ka Chantel. Hihati ka. Mapreso ka. Papriso ko ako mahadlok papriso. Mao na yung akong problema. Kay gitinuod man sa tiguang mananambal ang iyang gisulti kang Santel nga iya kining ikiha og ipapreso. Ay, miluhod ako sa mananambal. Nagpakiluoy ko nga unta, iatras ang iyang kihabato kang Santel. Pero, murag lisod naman nga iya kining pasayloon. O sa may akong buhaton, palihog tambagi ko ninyo, o sa man kung tamo ang pasultihon o itaon, pilo. Ate Pres? Okay, ang sendo na ito karong adlaw. Si Pilo, Ate Pres. Pilo. Kuan kaning ang tinuod na ni Ate Pres kinis Pilo ang kuan magud kanang na siya anak nga kanang yabag kay baw niya sige mag-igham siyang tutunlan mukara ang iyang tutunlan Ate Pres mukara siguro na mo na yung patambalan karon katapusan nilang gitambalan katong kuan katong sa pangalan ni katong albularyo nya yun siya makaayo rin makaayo ning kuan sa sa tingog ang luya pero di malagi kadi binindot niya yabag lagi ka ko tingog nya mo to nga gikulatan niyang albularyo Ate Pres ang na problema kay ipapriso siya nya kanang tinuod gyud siya kiha kay yun siya kiha tika jawa ko madlok ko madlok mapriso kiha ko na manambal taon gitinuod siya ay ipapriso gyud siya sige sa kanta-kanta taon Chantel oy yabag mo ta kini tawag tingog ni bayana nya siya una siguro anin niya nindot kay siyang tingog mao ni nga dai Chantel sa gyud na nimo dayon kulatan nimong albularyo diha bam unsa man ba be kung ani ka din sa Salmo 95 verse 1 ngadto sa 2 dali ka mo daygunta ang Ginoo mag-awit tag mga malipayon ngadto sa Dios nga atong tigpanalipod muduol kita kaniya aron magpasalamat ug awitan ta siyag malipayong mga awit sa pagday ang kaniyang akong gibasa kasagaran man gud og alabinag mga alawiton sa simbahan doon na ginawa sila screening gulyat o panalitan og dunay apan sa iyang pag-awit dili siguro siya madawat muna nga dili kay takadungog sa mga mag-awit sa simbahan nga dunay murag dili kayo ingnon ta nindot og dili kayo kanang ingnon ta punga kanang mayabag dili gud kay naa na sila screening kani si Noy Pilo kanang imong anak hilig na siyag awit apan bisan karon dayon og maminot ang silingan nga mag-awit nga yabag na idagan bitaw pero maikog magud ta mubuyag sino na maikog ta mubuyag maikog ta moprangka niya ambot ka silang mismo nga nag-awit di ba ka sila kamatikod nga yabag ilang nga dili siguro Dili. Dili. Di sila kay bawo na yabag. Dili na mo maayo gyud mo kanta nakatunog mi. Ato ra may makabatikod kung nailay mo kanta nga maayo tingog. Okay na? okay natubag na Pero mas ganahan ba ko maminaw magsingalo nga yabag ang mo kanta. Ganahan ko kaysa kay pulaan na tanang sigig nindot tingog ba. Mas ganahan ko maminaw anang katawan na kayo mao gani. ba sa mo di ay pag nagip sa tamo madang Ate Pres nagay mo makanang kunti sa mga yabag sa mo ko premium 5,000 of 10,000 diyan sa buwan kuntis gyapos mga yabag si Atlapay sila Lapay Imo tani pagkanta si Jennifer. Daog na. daog yun grabe na niya mamay laro kayong daog Ari tas pangutana niya gulyat ingon siya nga niluhod kuno taon sila sa mananambal aron mapasaylo nya murag dili jud kuno usa kuno iyang buhaton usba kuno dito paghangyo Noy Pilo ang mananambal wasig maluoy siya pan kung di gud ba da adto gud nas barangay mapugos yun nag-ato yung mga anak aron mo atubang kuyogi lang kay basig manghagis sa puna dito kay may pakamalita gamay ra ba ni siya okay ingnon tampo nga ang usa ka tao nga maayo mo awit so gifted gyud siya murag ani Ate Priscilla gifted gyud siya kay si Ate Priscilla kung kumasayop nagsugod dig apel o kanang singing contest sa radyo murag 1962 Nain pa edad ni ma'am. Pilida ni Uwi Jamboree. 1962 Nain pa edad ni mga tumam no Mga ina na. mga unsa ko mga tuiga 63 64 Ay nalanagis guti ba mo.
Kuan mga amateuris mo ginan siya, manang moingon sila nga kanata ti presira may din mo kantay ko. Adi, may Gikan man bayan, man. gikan man sa singing contest niya na sa acting. Sila to ka ba na si Amapula? Siya to, Ate Pres? Una na, Una siya Amapula. sa Amapula. Oh, na to singing nga mapula tinuod mo. Maayo Si- tong kanta. Magsurban may makabats. Nububuno. Nububuno. Asi ko nday magsurban. Oh, kami na mga ako ada sa DRC. Oh. Ana, mga inana. Pero nagyo ba nga? Di ba, naaman ko yung picture nakita nga nagsangka si Nobubuno Muragsikan yes, honor may first sa Manila. Kita ko nga picture paran. Manila to. Oo. Gikan na to dire. Diri good. Bata pa nas Ah, no. unsa kita yun na pilita ma'am. Sigkanta-kanta. Ay, dugay na nas pilita. Uy. Di na dugay yan. Ang akong nabasad sa YouTube na pilitan ni apel sa singing contest dito sa Japan 1962. Yes, pilit. Ora man yung mga singer ato nga Bisaya ma'am no, nga atos Manila. Pilita kita pa. Dulce. Oh, At Pelita mo yung una. Si Dulce mo 70s naman nato Manila si Pelita. Dulce, Manilin, Bina, mo na yung mga Sa gamay pa mong bata si Pelita daanan ng singer at Tepres. Oo. Wala na diri dito na Manila. Oo. Pero taga Cebu gina siya kaliwat. Oh. Balik ta. Usmo na ko kanang suwayag hangyo dito na ipilo. In kaso di gyud madam ato sa barangay, kuyugil lang na imong anak unya aron nasa ka magkahap-hapuha pa kayo say mutikdor man na siya usay pag siktiwasan po niya mananambal di. Oh. Ana na lang unya. Ingnon ta magpray ta sa Holy Spirit kinabi to na sa mga kasulatan nga di ba gulyat ingon nga kung ikihak kita dili ang mga pulong inyong litukon dili na inyo sa Holy Spirit na. So maampo lang ta. Salamat mga nagatunto naman noon. Doon ako ang paso. RMN